Hi guys, good morning everyone. Once again, me and Cherubin. And today guys, December 29, Foundation Day sa Pilar. Ikapilarong Foundation Day, Peter? 59. 59 Foundation Day of Pilar, Municipality of Pilar. Na ay dihay kuan, ganja alas 9, dihay kuan, ganang libreng mass wedding. Sila Ruel dito si kasal. Di, iya po gihapon. Kapil to ganina. Wah, daratos ni Agi. Das naging December ba? Uy, klaruha. Salamat ya, Jo. Nagi hatagan mo rigi kasal di ah. Oh, please, di manggod mo kumusta mo please, manggod. Oh, please. Maninoy. Oh. Umang Bahala kada nagi hatagan nagbinakitan bas video. Di ana si Jay BH kunuri arang daku amare. Ngano baning arang daku amaning BH? Ayo kutak-takal glubi ko marina. Maripini. salamat. Salamat mare. Balik-balik. Sa imong kasal na pod. Wa pa di ka makasal dali. Mao ring inahan sa gikasal na. Hi sa. Hi, kinsa man na? Wa video Ah, na po. video. Oh, okay. Bye-bye. Ngayon Mo na ni sila lang nga mo dapit. inahinay ni. Mao po ni ang kumare kani. Kumare. Si Raquel la. Ag inahan na ho ang mama kumari ni Ja. Ja kami pod kumari na pod. Anak mo ni. Sa ngalan sa amahan ug sa anak. Nya nga una mo. Oo. Na. Di na may magugatin yang uwan kay naara ba delivery na mo. Ding dangu gamari. Anza na delivery pilmi kupid. Oh, sige. Anza mo hinay-hinay sa Nakaibaw mo. na to. Nakaibaw na to siya. Onja na makals mi daare mo unay. Si mama ni mo, si Ilang mari dapitan? mo. Awa kay di na kanang baw. Ako Di na ganahan matuging to na. mulakaw. Ako man to giing namo. Di na ganahan mulakaw. Regalo. Baw, Ah, kasi sa tag-ija na kininday ni. nasa ngaon sila. Ha? Isa man yung mga regalo. Namo na ilahang kuan ja. Wa man na late man lagi mi, wa na mi kaabot sa nangaon sila na ah. Unja kami human na pud mi pangaon. Unja na po mga tao dito sang likod na nagtagay na sila kay human na sila pangaon. Unja na kahuna-huna kog mag-vlog ko daring dapita kay murag lami kaan kanang Kang Sir Archie. isud na adto ka. Strange agid view. Para sa hang vlog. Unsa mare? Bye-bye. Adto na mi wa pa koy nakalimtan ka ha. Kinsa maring jacket Sige, mo? kay muuli na kuno pod Dili mi. mo ring jacket. Adi na, di na na. Di salamat maring. Mm. Hinay ana. Maring salamat. Rangog. Di okay ra ni Maring. Rangog ra pa jud na. Hinay. Okay ra ni nga ho ang kuan kanang ho ang sandal mare. Papa. Unsa mare mo una mi? Sige. Sige, bye. Kamu igom. Sep. Maring. Sige Maring. Maring. Ah, Sige love you. oh, love you Mare. Love you to Mare. See you tomorrow. Oh, see you everyday. Oh, everyday. Everyday. Mo na porma sa mga namakals. Andiyan kami mo hinay-hinay nami kay mura og kuan. Kauan na. Arang nakahuna-huna ra ko og mag-vlog kay kuan. Kamamuring ni. Ganahan ra pod. Di ganahan ra mag-vlog. Kay para makakita pod mo bukid. Unsa day pod ri daring bukid. Part ra gyapon ni sa Barangay Ilawod, Sitio Ilaya, guys. Na. Actually, lamian si ganahan ko dari kay ni mga bato-bato nga na. Bukid lagi. Pero di man na mapakita ninyo ring ang giagian kay kaning ang cellphone di na maback ag kamera. Sige rag front. Uy, di as nik-nik. Uwahin na mo nik.
Tama na ginut. Hurot-hurot na namo ag kuan. Kuan man ni sidya. Ibabaw man to sidya nga part. Unja, muambog mi daris karsada kay bukid lagi ni. Unja, agatbang ani ni nga bukid. Tung bagakay namong pakitaan ha. Makita baka ha. Ang katong toy bukid nga murag blue na jud. Bagakay na diha. Na. Lamian pud sidya. Murag overlooking ag kabaskan sa ubos pero masalipdan man ag mga kuan view sa mga tag-as nga lubi. Tag-as maglubi ari. Naog na ko guys. Adlit kun og di ta maghinay kay daghang kabatuan. Unja karon na nako tapit sa bay ni kuan nung Dunyor. Na bay ni nung Dunyor nay solar. Gas ramil nang bulkas sa ijang humay. Uy. Naman di ay po ni gamit si gamitan ni ha. Murag ring light unja speaker og mag-video call. Siguro na sila. Mo ni bay ni Teresa og ni Ramil. Ho Ramil. Kugihan na jud kadoy ba? Nadato na jud kas imong kakugihan. Hani man tong imong gibutang daad tong lingkuranan. Mic og light kanang gamiton nimo mag-video call mo? Lami tos mga vlogger kanang mga live ba inga na. Vlogger kita ang gamiton nila. Oh, mao to. Na si Jana nagpuan og nagipo si Jang binlad kay padong na lagi mo uwan. Ag kami guys. Muuli na mi. Hani may hala ako day magbitbit ana. Nanay. Ay sabi. Ho. Beats. Salamat sa sponsor. Ari sa amin doy. Padong namin ulit guys. Biyahe namin. Ulit. Huwag maura laman to. Ang ikasirong at lawa. Kay murag. Juan. Listen ito sa dagat. Napansi kay dagang mga dagong bato. Huwag pa mapaayos ning dana ni Dini. Listen. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, mag-like naman ito. At mag-comments din kayo sa baba. Salamat sa aking mga subscribers at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang. Salamat sa panonood at watching. Bye-bye. Saan namin ipagpag isa?